Straight to the point. Now, tagantag pagtagad ning ato mga isgutanan ron mga suking tigpaminaw. Ang University of San Carlos mi issue na og statement labot ining panawagan nga ayuhon nga nag-imbestigar kining grabing korupsyon mahigala sa nasod, ha? Ako isip pa Carolinian oyon ko anang maong panawagan, ha? Og inaot unta mahigalang tinud-on gyud kanang klarohon gyud, no? Now, kay ato mabantayan ron mahigala bida. Medyo padong man tayo ng kalakiha sa padong tuyok-tuyok, pero gilingaw-lingaw ang mga tao, kadugayan ani mahog ni mga higalag, malubog mga higala kini. O guay mo guide, medyo mga tao nalibog na, diya investigasyon sa Senate, diya sa House. Unya karon ang presidente, doon na nilutaw mahigala mga ngan, kinsay mo compose aning independent commission. Straight to the point. I hope nga kanang mga ngan mabutang diha sa independent commission kadto yung mga credible nga mga tao, ha? Aron mabalik ang pagsalig sa katawhan o gusto man ganitang atong sulbaron kining problema sa korupsyon. Straight to the point. Kay kini mga higala ang mga tao ini labi na di ka listeners DWHP kadugayan masaag ka man gid ning isyuha. Mo na nga katoto mga listeners DWHP ato tong giyahan sila mao ni ang tinuod, ha? Mo ni ang klaro. Oh. Kini gud mahigalang investigasyon mula man og diya investigasyon sa Senate diya sa Lower House unya murag nagkalahi na karon ang dagan mga higala. In fact, nagbrasuhay na ganig sugod tong Senate mahigala og ang Lower House labot mga higala sa asa ang custody datong Engineer Bryce Hernandez. Unya si Vicente Soto mahigala gitawgan lang mga kaigalaan speaker, okay dayon siya. Kinalan nga dunay mga kuanana na atong karoho ni mga sukitig paminaw. Kay kini si Chis Escudero ang leadership sa Senate giilisan dayon sadyang na-mention ang nga ni Chis Escudero mga sukitig paminaw sa usa ka kontraktor. So change leadership ang Senado. Sensitive kayong Senado indakin. Kay di sa gusto nga na ay matawag nato nga ang institusyon murag dunay maapitahan aning kalakiha. So change of leadership. But ang sa Lower House nga na-mention sad angan mahigala ni Speaker Martin Romualdez, wa gyud change of leadership dito ni lig-on pag hinuon. Muna magkayong tayay. 5 kang nitumbok mahigala ni Martin Romualdez ang pamilyang Diskaya, si Martin o si Saldico. Unya karon si Congressman kinsa ni Barsaga day nga may tudlo sad mga kaigalaan ani ron. Labot ining Kiko, Congressman Kiko Barsaga nga angangang imbestigahon kini si Martin o kini Saldico. Kini do kataw ay ako pakita niyo pictures, ha? Kini do kataw. Manandi ta masaag, ha? Kailisod bang kayo mga higala og mulihis-lihis ang investigasyon, kadudahan kay ba? Ang Lower House ipuyok-puyok ta, ha? Ako makabantay ko dayon. Kaya ako nang i-share ninyo nga ngano makabantay ko dayon. Kasabot ta sa balaod. Kasabot man ta sa konstitusyon. Mo na kabantay ko nga iyay mo lahi man inyong dagan, ha? O lahi ninyong dagan ay. Gituyok-tuyok ta ang kadto mga kontraktor kuno hay mo ang muna kong giingon. Basin og ang madakpan ini mga higala, ha? Ang kadto lang madali sa pamilya sa reptiles, ha? Balikon ko kaning reptiles mabuhi mahigala sa kamad-an, mabuhi sa tubig, mo nang pamilyaha mahigala sa mga buaya. Kanang buaya, kanang mga bitin, mga reptiles na. Kanang mga higalang ibid, kanang mga haw, apil pang tiki og tuko. Lisod man kayo kini mga contractor of course ato nang imbestigaron. Pero basin unya ning kalakiha og ang gagmay ra, ang katurang madakpan, ang tuto ra, ang tiki, ang ibid og ang haw. Ang buaya o di madakpan. Kadudahan mo ni kayo. Mura man kalingkawas sino ng buaya. Ha?
Nya ako itong ingon, kada tinuod yun basta niya naminaw ito mga estudyante, daghan na ba yung naminaw na ito ron day? Kuya Boyan? Kanang nga ito bang listeners, bagikan sa mga tiguang ito sa mga bata, naminaw na ito. Munang di, atot ang ayuhon sad. Katubitamin kong scientific name ng buaya. Tinuod ba gina? Kana akong ingon scientific name sa, lahi man ang salt water nga buaya, o kanang buaya mahigala sa fresh water, no? Ang scientific name anak mahigalang salt water nga buaya, kantumatong Crocodylus porosus. Pero ang fresh water daghan mangod kay doon na may buaya sa Afrika, doon na buaya sa Amerika, doon na sa Pilipinas, nana. Ang katong sa Afrika sikat mga to ilang kuan dito kay dagko man kay mga suba. Mao to mahigalang ilang scientific name katong Crocodylus niloticus. Ha? Mao to ilang buaya dito. Pero dili sa ato kana scientific names na nga klaro ga tinuod gina. Naminaw mga estudyante ba. Nya sagol joke mahigala natin mga buaya po dito sa Crocodile Farm sa Kongreso. Crocodylus congresos. Nag-imbestigar mga higala ang mga Crocodylus congresos sa mga Crocodylus contractos. Ang problema ini, ang gagmay nga mga Crocodylus contractos na maigo, nagupoy dagko nila. Pero mas labaw sa tanan kadto tang dako-dakong buaya nga naa sa Crocodile Farm, kadtong dako-dako gyud, kining mga kasiyas buaya mabuhi manghigala, mo na ko gyud mabuhi sa tubig, mabuhi sa kamadan. Mo ning ato mabuhi sa Kongreso, mabuhi sa Malacañang. Imbestigahon gyud katong dakong buaya, kadto to ang scientific name nga Crocodylus tambaloslos. Ngano nga tagantag pagtagad malihis ang atong investigasyon. Wala ni magkanimao. Klarohon ta na. Ngano man sakto to stubit yan ko ipatawag si Saldi ko. Ipatawag kini si Speaker Romualdez sila gyud explain ani. Ngano man kining tanan nga corruption diri may sugod gyud sa budget. Sugod na dito. Mingon ta mga higala nga ang okay imbestigaron during the time mga higala kay mura mag-adto pa dong Duterte may igon nila. Okay ra ko ana. Sige, igaas Duterte. Igaas si Pinoy. Pero ang karon nga administrasyon, ayaw likay-likay kay ang pinaka-budget nga bastos nga budget sa history sa Pilipinas, kibaw mo, gidiscuss na to, bastos kini nga budget ron. Kinsay responsable sa bastos nga budget? Nga ang DPWH, 1 trillion kapin ang gihatag. Kibaw kang kurakot ng ahinsya nga nung tuwa dito, gibutang ang dakong budget. Nalupig pa ang education. Mabita to nga na-question to. Nga nung naunsan ng hitabo bastos kini nga budget. Kinsa responsable sa bastos nga budget? Kay dito man na nagsugod sa budget. Nganong ato man ang ilihilihay? Manay si Tubitsang ko, nganong di man ipatawag si Saldi ko? Hala puyok-puyok, iglingaw-lingaw, tas kontraktor gilangaw-lingaw, tadis gagmay. Aka na diskaya, di man na consider gamay, dako masiga po na noon. Pero nga to ba, gilingaw-lingaw, tadiri, mura bag, gulugulugan, murag bata, bitaw nga, nakita nasumbagan kag pikas bata kay o naigo ba ka nga naigo mo naong nya mingon ang maestra sige lang mobawas ta di ara ipakpakan nag kuan na kabawas na ka hilom ng bata na wa na mo hila kay nakabawas na siya. Mura ta inana na hitabo na to, murag mga bata ang mga tao nagiulog-ulugan lang tayo ng ibisiga-bisiga sa Kongreso. Sige lang atong kulatahon ni mga kontraktor. Lipay po ta da, kulatang kontraktor. Unya ang labing dako nga sadan, mawa na tayo ng kalakiha. Atong karohon ha, kaya ta gusto mahigala mo ta giguro is katunggan ang nilagana ay. Unsa man labing klaro ani, ang pag-investigate. Atong tiwasog diskasangan no mga stupid sang ko mahigala ni ingon dapat si Saldi ko wa gyud ya nahibaw na natutuan na sa Amerika nganong kini si Saldi ko og si Martin magyud maoy angay manubag ani numero 1 gyud kini inani mo gud ni Straight to the point. Ngano man sa una pa nagsugod pa sa una wa pa di kay mabulabog kayo kadtong giingon ni Sara Duterte natoy kamatuoran nga nagdasa budget sa Pilipinas kina nagbuot-buot sa kwarta sa Pilipinas duha ra ka tawo kanas Martin Romualdez o si Saldi ko Straight to the point. Karon ang gawas na si Diskaya mahigala ni mention ang Romualdez o Saldi ko wa gyud sa matandog day wa gyud dito sa Senate pag mention ka usa may galangan Senate President Sis Escudero bugha dan sis oy pero sa House
Daghan ay nanawagan, ngilngiga eh. Ina na kagamahanan ha? Ina na kagamahanan ng mga tawhana? Imagine ka, sa una pa to, nasulti Sara. Wa pa to. Layo pa to. Karon si Diskaya ni Ingon. Nga gawas ana si Congressman Kiko Barsaga? Barsaga? Oh. Mo na say ni mention nga kana na ang dapat imbestigaron ni. Hastas Tubichanko mahigala Congressman Tubichanko na sa mga kamatuoran. Ngano man kinigong tanan mahigala. Kining tanan ba nga mga flood control projects o kining mga corruption. At sugod yun kung imong utingkayon yun ang pang-imbestigar mga kaigalaan, tuag yun magsugod ni nga nganong nainani mo ning budget. Ha? Kay line item ang guna. Pag-ingon naman higala, okay ni, butangan tanang kuan, kanang sapa dito sa Malabuyok, atong butangan og mo ni, o sa kabilyon itong butang diya. Ha? Kadtong responsable anak nga congressman, kadtong responsableng magbabalaod nga nagbutang ana dito, mo na to'y manukot dito sa komisyon ako ng project ha. Ako yung nagkuha dito sa budget. Dito magsugod sa budget na. Nga naman, kinamagon mga higalang atong balaod. Ha? Doon naman ta mahigalay giingon nga General Appropriations Act, kanang GAA ba? GAA. Kana, tungod kay ang Executive Department magagastos sila kwarta, but dili pwede sa makagastong kwarta nga wa sa balaod. Mo nang giingon sa Article 6 sa atong 1987 Constitution, no money shall be paid out of the Treasury except in pursuance of an appropriation made by law. So, sa ato pa, naana sa balaod. So, kanang mga projects na ari-ari, naana sa balaod. Nanay line item dito nga, kini para kini nga budget para diha. Kini nga budget para diha. Nya, karon kinsa may dunay power, ana? O maghisgot tag balaod, ana? Kanang naay power mga higala ana under the Constitution, exclusive na diri sa House of Representatives. Straight to the point. Munang lisod kayo mag-imbestigar tala, layo na tagnaabtan sa investigasyon. Ang kadtong wa matumbok to mga higalang leader sa House of Representatives o ang leader, ang chairman sa Committee on Appropriation nga si Saldico. Straight to the point. Di man niha na sa line item sa budget. Unya ang atong konstitusyon nag-ingon magod mahigala under Article 6 nga tanan nga appropriations, tanan nga revenue or tariff bills or bills authorizing increase of public debt, bills of local application, mga private bills shall originate exclusively in the House of Representatives. Mo nag-ingon mahigala diha sa atong 1987 Constitution. Salaktod kini mo kong House, kanang Senate, doon naman mga exclusive powers ba? Kanang House of Representatives, balik ko na ko, ang Congress is composed of two houses. Ang House of the Senate o ang House of Representatives. Doon na mga exclusive powers. Example, kanang power to initiate impeachment. Di man pwede na sa Senate. Ang pwede ana, exclusive power na sa lower house. Ang House of Representatives. Mo po ng budget. Kanang budget, exclusive power na. Ang power of the purse, di as Congress, exclusive na mahigala diri sa lower house. Straight to the point. Munang kanang mga congressmen, sila na, ila na, nga trabaho. Ang Senate makapropose, ang Senate makakoncur, but originally, under the Constitution, tuwa na dito sa lower house. Straight to the point. Exclusive power nila na. Muna nga, ang bastos nga budget, ang atong balikan, kamog yung mga congressmen. Kamog yung dira sa lower house, kisa may leader. Straight to the point. Ang leader kasi Martin man, o si Saldico. Straight to the point. Nga ano di man sa imbestigaron? Ha? Nga ano di man sa imbestigaron? Diha na ta masaag man tayo ng kalakiha. Masaag tayo ng kalakiha. Mo nang ingon si Congressman Barsaga, na sa punto na ibabalik, ato ko na ipabatig-balik si Barsaga, kuno names be, Congressman Kiko, bebe. Kiko Barsaga, bebe. Kato, naman yung punto iyan, kwan. Of course, because exclusive power na sa lower house. My goodness. Mo na giingon mahigala nga nawad-an kag pitaka na anawa diha sa imong opisina ngano ngadto man ka manghita sa laing opisina. Straight to the point. Di ba silbi? Ha? O kini karo be ato pawatig balik be. Naman si punto ani. Ana kani. Sige. Play dong. If anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. Why, sir? Why? Bakit po? Because he's now Speaker.
Do you think meron po ba kayong personal knowledge about his involvement in any of the anomalous flood control projects or any of the projects? I have some personal knowledge. Can you elaborate, sir? I will not be elaborating that yet. But I'd like for Speaker Romualdez to be speaking in the... I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the DPWH hearings. Yes, I resigned from the NUP in the House majority, mostly due to internal party conflicts kasi I was implicated in a plot to remove Speaker Romualdez, which I deny. And I actually had no conflict with Speaker Romualdez prior to this. And secondly, nagkaroon kasi kami ng party meeting. It's mostly private things, pero parang hindi nagustuhan ng ibang kapartido ko yung naging decision ko or yung naging recommendation ko para kay Chairman Puno. Ano yung recommendation ng Chairman Puno? I recommended to him that he should, this was all based on limited information, pero I recommended that he should no longer be defending the reputation of the House of Representatives because that's only just furthering the damage towards his own reputation because it's up to the House of Representatives to defend itself. Sorry, can you expound bakit niyo po recommend this furthering damage? Because the more he defends the House and the DPWH anomalies, or the House from the DPWH anomalies, the more he makes it seem like we are complicit as a party in the said anomalies. Anyone Balik ko no kay James, kani ito ipaklaro niya ba nga dapat ang unang misigaron si Romualdez. Bebe. If anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. Cut. Okay. So the first person to be investigated is Martin Romualdez. Correct. Ang ikaduha, Saldico. Siya man mo ay Committee on Appropriation. Sila man mo ay powerful. Ani sila ay nagmaniobra ng budget. Dito man nagsugod. Lisod man kayo na mahigala ma. Imbisiga-bisiga ta dala subay-subay ta sa sapa. Ayaw sa di pa ta mo subay-subay sapa. Nganong nabuabot man ning kwartahan eh. Ha? Kining duha si Martin og si Saldico. Tuan Saldico ay niadto na sa Amerika. Ato lang ning agi kataw-katawa mga kaigsunan. Sila maoy kay kini magud ni ang budget sa Pilipinas magud. Ang Executive Department. Di ba tulo man ni Executive Department, Legislative Department o Judiciary. Ang presidente may gala mo propose na unsay mga budget nga angay ipasar. Mo propose na ang Executive Department mo nang kabantay mo ang tanan nga mga cabinet secretaries ilan ang ipatawag dayken unsa may gustuhanan sa kuan Department of Health una o ikaw mo secretary sa Department of Health mo appear ka dito sa Congress atol sa budget hearing kay mo man imo yon o mo ni atong gasto sa Department of Health mo ni mo una. Okay, sunod Department of Tourism o mo ni ang gastuanan mo ni mo na. Pero ang dunay power mga higala pag approve ana, i-approve ba na o dili ba, ibanan ba na or punan ang Congress, ang lower house particularly. Mo na si Christina nakisikisi ron. Kay ni-propose Christina mo ni akong gustong budget ingon lower house. Dili gamay na imo kini sukol kang Martin. Bagulbol. Nabagulbol si Christina Prasco ron day. Kaya iyang budget lagi ibanag dakong pagkaiban. Ang gamahanan ana ang House of Representatives because that is an exclusive power sa House. Ako balik ko na namo ko na sa mga exclusive powers. Ang kanang exclusive to initiate an impeachment, that is an exclusive power of the House of Representatives. O kining budget sa mga higala, kana mga taxes, kana mga appropriations, revenue, mga tariff bills ana, didto na mo originate gyud sa lower house. Inana kagamhanan sila. So kinsa may gamhanan diha? Ang katong leader si Martin og si Saldico mo na ang ingon to Bichanco kanus aman ipatawag ba si Saldico o dili? Mo nang names that cannot be mentioned. Kay mga gamhanan man. Nya mag-imbestigar ta. Okay ba nang imbestigar ta? Mura mo kog nalawgaw ba? Ba't kinahanglan guided ta nga ayay? Mura man manghigala og murag ni likoy naman ni hinuong investigasyon aning kalakiha. Okay man ang imbestigaron mga higala kay nagsugod na during the time of GMA. Kaya daghang ka sa kurakot atong panahon na sad. Prangka lang pagka-istorya. Pag-abot ni Pinoy, medyo na minimize ang korupsyon. Kay katos Pinoy may higala di man to kurakot.
naalay sa mga tao sa ubos nga di gyud kalikayan mahigala nga mo sakmit gyud. Ha? Ang kabintaha magud kung ang leader dili kurakot, ang leader sa ubos kung naa maging mga kurakot magkinto sila, hadlok sakpan. Pero problema kung ang leader daan kurakot, all the way down sa ubos matakdan. Mao pa na panahon Duterte, di man to kurakot si Duterte. Pero di sa ubos, doon na may mga tao nga mga kurakot sa gyud. Ha? Moskrito rin yung pangawat. Nga, lisod man kayo, imbestigaron ni mo to during the time of Pinoy, during the time of Duterte. Sige. Pero ayaw targeta nga, ang tuyo sa investigasyon, gitarget si Duterte ra mga higala, kay di na hinon ma-appeal ng karon nga administrasyon. Remember, nga ang karon nga administrasyon mo, grabe ang bastos nga budget karon nga administrasyon. Di ang bastos nga budget. Timan ina ninyo. Lisod man kayo, mura mahinuon ni mga higala og tanawa, ang the way mo question mahigala ang lower house, wala na ang target na Duterte na day. Ilan ang ilihis ron? Mura nang mawa na nga di na sila sadaan. Manabantayan na. Muna ang Senate, si Lacson may muda sa Blue Ribbon Committee, hadlok sa Marcolita mga sukit ng paminaw, nailisan sa Marcolita, nakabuylo na naman unta. Pero sige, we are willing to give the benefits of the doubt to Senator Ping Lacson. Kaya si Lacson mahigala, at least tama sa siya iyang kaugalingon mahigala. I hope nga si Lacson di na po ni madikta-diktahan day. Kana, atong taga benefits of the doubt si Lacson. Pero mahibawaan na to, ako mismo mo pahibaw ko ninyo, mura nga likoy na ang lower house na action naglikoy, ha? I hope maulian pa na. I hope ang Senate with Lacson as leader of the Senate Blue Ribbon Committee matarong ni. Bantayan ta ni mga sukit ng paminaw, ha? At least medyo, kung man sa Lacson, sad medyo, di man siguro basta-basta lang nga ma-dikta-diktahan. Pero anta na, ang mga tao, people are watching. O ang mga tao nga nagtanaw, dali silang makadetect kung kinitarong pa ba o binuang na. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufiel Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufiel Fernandez Banyo sa Straight to the Point.